Ikaw na abot. Wa ko kasabot. Sa katugnas panahon ang init. Ya ako ang init. Sa imong kalami, sa imong kagwapa. Bisag unsa pang adlaw, pwedeng pwede ka na ko irampa. Hala hala, baby, you ain't even gotta try. Sa imo pa lang lawas way makatupong. That was Asam ta karon. Hi! Welcome to Coron, Palawan! Fatboy Productions. Storya, babe. Sa storya ano dia? Storya dia. Bisaya. Oh, saya whatever. Okay, so karon bago ra mi naabot sa Coron pag 7 a.m. Yung kami ka-check in. Oo. So, nangita Check in mi kay og 2 lingaw. 2 p.m. man. Yeah. Nangita mig lingaw, ganahan na ta mi magdagat-dagat ang ilang mga package kay 8:30 man ang kanang ang pick up time nya naabot mi mga 8:45 naman, so wa na namo makuan. But, nag-breakfast man ta and lisod noon pangitaon ng breakfast dito. Sarado Oo. tanan. Mga tao diri mga ting alas 10 na mga mata. Ilang mga kananan ting alas 10 ang kanang kuan open. Hutdan ko og rice. But all good. And then, naka-decide mi na mo-ari mi sa saan yun ang beach? Sa ganini nga beach ya? Cabo Beach! Cabo? Cabo to? Cabo. Naa mi featuring karon ang kanang kuan sa kuan. Sa Kanang Cebu ba kanang Miss Cebu, Sinulog Queen, nasa luyo. Turo. Pasikate tabi. Sa may masulti mo Coron karon. Yeah. Unsa So man far. ang Coron for you? Palawan. May masulti mo sa Palawan karon. So far, so good. So far so Ang good. dagat marat. So nice ang place, guys. Oo. You should Mama come here. ni mo, naka-bathing suit na Your dito. words, buhay na ngayon, mama. Nahala ko, nahala ito. Gahay na ngayon. Ngita ka pump. Ngiti ka pam. Oh, biting suit yun. Sa imo pa lang lawas way makatupong. Dark ways mga laki murag di ka pugong. Mura kag buraket. Swim siya kayo? Building. Naka-swim siya? Tell them what we're doing today. Jay Swag. We're about to go island hopping and happy birthday, Casey Tilly. It's my birthday today, so we're gonna celebrate. Even Gonna though every celebrate day is my life. birthday. Sa may masultin mo yun. I am Coron. The words. Say hi, ma. Hi! Pabartili! Thank you, thank you. Sir. What? Sir, driver, what is use? Body proof. Ma'am, hot, ma'am. Hot. Yes, sir. Snorkel. Sir, water, water. Ma'am, waterproof, ma'am, snorkel. Ma'am. Mami. Cellphone. Water, water. Sir, water. I mean, Snorkeling gear, sir. Much better Thank you, thank you. sir. Sabihin mo. So, good morning, world. This is Balik, balik. Coron. Oh wow. Okay, balik. Welcome to my vlog. Why naka I am Coron? The Shredded Asian. Ano ba? Good morning, world. Guess what? We're here now, boys. This is Coron, Palawan. Palawan! Hi. Welcome to our channel, The Shredded Asian. Not even. The Shredded Asian. No more abs. What? Jay Swag. Are you excited? Yeah, so excited. Yeah. Have you done this one before? Yeah, at Siargao. Nice. Wow. First time Palawan, eh? Yes, sir. Let's go. What an adventurer. Asayo? Ah, kana. Basta kita mo na Coron jud na. Ay, mao din ang church. Church guro nang sa taas. Ang tuno, I am Coron. Dala may sinulog ah. Sinulog si. Kaya sampal. Sample eh, sample. Sample din lang. Sample ba? From Talisay, representing Cebu City, Nat Nat. What I would like is one of our famous dive site, free diving site and snorkeling site. But regarding on our scuba diving, free diving, and snorkeling activity, since it's totally enclosed, the only thing you can do or you can see is just rock formation, limestone, it's like a wall of limestone underwater. But the unique thing you'll be experiencing is the water. The water of our lakes. Twin Lagoon or the two lakes we have for today has two different kind of water. First one, brackish water. Yaw dire, bituon sa kagabi eh. Prisuha ko sa gugma kay di jud ko papiyansa. Kumpiyansa, dili ni binuang. Ako rapper nga buutan. Pangutan pa si mama. Di lagi tikabiyaan. Ang imong halok perteng kainit. Ang imong gakos perteng kainit. Sa imong kagwapa ko hastang kainit. Hot damn. Yeah. Lakaw ni Catriona. Lawas murag ang piya. Barog murag ang zini. Init nga bini-bini. Nganong magpangita pa maglain og uban. Kalidad og kinaiyan na nanimo ang tanan. Ang imong halok, ang imong halok. Puwerte kainit. Ang imong gakos, ang imong gakos. Puwerte kainit. Nganong magpangita maglain nga ikaw raman. Nganong magpangita maglain nga I'm sure naman. Ayaw lagi ikumpara. Ha, kay hingpit ka sa akong mata. Ha, ayaw lagi ikumpara. Yeah, kay love gihapon dito ka. Ang imong halok perteng kainit. Ang imong gakos perteng kainit. Sa imong kagwapa ko nanginit. Hi guys. What's up? This is Coron. Now we're here. Asa gito? Okay, lay down guys. Queen Lagoon. Queen Lagoon. Yaw, mga naong na to. Hi, it's so nice. It's so amazing. Okay, let's go. Let's go, Palawan. Hi guys. Nat Nat. Hello, this is Coron, the best island ever. Build me up, build me up. Why make the baby won't let me down? Mess me around and the world's revolves. Never call me baby when you say you're busy. But I love you still, I need you. I need you. More than anyone, darling. More than I am from the start. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kana naka-video na na. Make it rumble like an 808, 808. Hala baile, hey. Baby, you're so fine. Bisag unsa pa nga angle, ikaw gwapa ra gihapon. Imo lawas pina Coca-Cola. Would you give it to me, baby? 'Cause damn, it's a Thursday. Yeah, like it like that. You and me at the end of the night, huh? Yeah, no need to find another one. 'Cause you like it like that. Ang imong halok perteng kainit. Ang imong gakos perteng kainit. Sa imong kagwapa ko nanginit. Lawas ka kainit. It's your boy, The Shredded Asian, and this is Coron, Philippines. Ang imong gakos perteng kainit. Sa imong kagwapa ko nanginit. the Philippines. Ah, video na ni ma. Video na. Ito yung mga baraguda. Our last, second, our last stop. What are you doing? Are you okay? One big step for mankind. Slogan sa Philippine tourism. Truly, it's more fun in the Philippines. Ayos, boys. Ayos. It's a dead end. Kaya di ka mo dive? Yes!